Hi, kumusta? Okay na ka? Kaya ako dili pa. Abi siguro nimo nga okay ra ko. Abi siguro nimo nga dili ko apektado. Pero wala lang jud ka kabalo kung unsa kasakit ang tanan. Ingana ra jud ay ko kadali kalimtan. Ingana ra jud ay ko kadali pulihan. Asa man kong dapitan ng kulang. Abi ko ba nga kita ra gihapon hangtod mo tigulang. Nagtinarong mo na unta ko pero nga lang dili gihapon ka sigurado. Gihigugma man na unta tika pero nganong nibuhi gihapon ka. Ug sa karong higayon, dili na jud ko matingala kung nganong magkabugnaw ning relasyon na. Ug mawad ang tagana sa usag-usa, kay kung tinud-an ay paunta ng imuhang gugma, dili unta ka makahuna-huna og binuang sa ako ah. Tinuod jud ang ingon nila, nga dili isukdanan ang kanindot og kadugay sa relasyon para makaingon tag kita na. Pasaylo ako pero unta wala na lang tika nakaila.